Usa ka visa consultancy firm sa nasud diin usa sa mga sanga niini sa Sugbo ang dungang gipasirad-an sa Department of Migrant Workers kun DMW. Nalambigit matud pa sila sa illegal recruitment. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan? May uban ang city legal gipadlak sa direktor sa Department of Migrant Workers ang buhatan sa consultancy firm sulod sa usa ka edipisyo dinhi sa Dakmayan sa Sugbo. Kini ang simultaneous closure sa mga nagsangang buhatan sa usa ka visa consultancy firm sa nagkadayang dapit sa nasod. Apil na ang ilang buhatan nga nimutang sa usa ka edipisyo sa Dakmayan Sugbo. Mismo ang Regional Director sa Department of Migrant Workers sa Region 7 uban ang City Legal ang mipatuman sa closure order diin gipapitlan ni og paskin ang entrada sa visa consultancy firm. Ang ilahang registered business is for visa consultancy. However, they are offering recruitment and placement activities which is illegal. So, ang ilang mga branches ani naa sa Cebu City ang isa, Lucena City, Santiago City, Iloilo, Quezon City, Davao, and Zamboanga City. Sagad sa na-recruit sa consultancy firm kadto mga magtutudlong ang gustong manarbaho sa Amerika, bugti sa gipangayong dakong kantidad gikan sa ilang mga recruits sa pasalig nga makalarga og makatrabaho sa Estados Unidos. Bisan kung aduna na nakalarga apan delikado gihapon ang estado sanglit, mahulog gihapon nga illegal ang ilang pagsulod sa dapit nga ilang adtuan. Mag-offer sila og mga job particularly for teaching, and then naapoy mga hospitality industry. Niya mangayo ni sila og service or placement fee around $4,500 to $8,500. And niya, wa ni siya kasiguruhan nga ma-employ sila. Sa mga nagtinguha nga makapanimpalad sa gawas sa nasod, kanunay pahimangno sa atong gobyerno nga i-double check ang tanan o mas maayo nga moduol sa tukmang ahensya sa gobyerno aron dili mabiktima sa tinunto. Susihon pa sa Cebu City LGU ang compliance sa consultancy firm sa mga requisitos sa pagpadagan sa ilang operasyon sa Dakbayan. Samtang wa tuguti ang media sa admin building nga makasulod aron unta magkuha ang habig sa management. May subay nining maong kalambo ang gilauman sa DMW nga dunay mga aplikanteng mudagsa ngadto silang buhatan ug andam usab sila mohatag og legal assistance ug galing makahukom nga musang-at og kaso ang mga aplikante batok nining nasoing consultancy firm. May. Daghang salamat, Alan Domingo.